strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Sa atong pamagkita na sabi. Kung di lang ka akong ato, kung mag-order lang akong pagkaon. Ay! Kabayo ko pa, oh! Ay, kailangan ako. Hello? Mabitaw di ka niya. Mag-dinner. Naan na tayo? Siya uy. Di man di tingog sa kalamisa ang mga tao. Tagurhaay man di ay. Tanong naman yung ang tanga noon. Okay na lang food, no? Oh, Inday, sir? Munsa to, sir? okay handa ba ka sa ilang food? Okay naman. Mas lami ang niluto niya dulo. Okay naman. Pwede ka ka pasaylo na ako? Kung sa magpasaylo kon, huwag nag-sorry. Right? Hello! Okay. Hello! Thank you, thank you. Hey, thank you. Come on. Oh, tapos kabila. Nagkasusi mong ilong. Ah. Ops, ako rin pahay aron di makampat. Ano yun mo hindi, no? Sa kong ilan. May transfer may gid ka. Oh, lahi na gid ko, sir. Samtang ikaw mo lang gihapon. Maayo lagi akong matik-atik. Oh, Sorry, sir, pero mao na ako nakita. mura ba kong bisan pa ina. Sorry. Basta yung friend yan. Lahat tayo. Naililay na tayo. Ipatrain ka rin ikaw? Nakatuon lang po tungod sa mga pagsuway sa kinabuhi, sir. Libre ni. Kasing-kasing rin na gasto. Dali, Inday. Oh, ay! Oh! Asa mo ko ni mo tanaw, sir? Uy, akong kamot. Sir! Dini. Makasulbit ang maayo, Dini. Huwag sa mga istoryahan. O ganang anhi magit sa rooftop ining hotel. Para huwag makadistract. Hindi ko komportable din. Kayawan ko din. Tinutulhin ko itaga. Unsa? Uy, Inday. Dili ko killer, ha? Killer ka? Killer o kasing-kasing? Oh. Tubig ko na gusto buhaton niyo. Tugay ko na siya gusto buhatan ni mo. Inday! Inday! Maybe I played my cards wrong, oh, just a little bit wrong. Baby, I apologize for it. I can Anong sa to siya? Anong iyong kong
gigisan. Dugay ko rin gustong buhaton ni mo. Magkakot. Dugay siyang mata. Kanus ang dugaya. Kanus pag-ayos ako. Kanus nagpariband ako. Kanus di ko pa na kung gamay siya pananaw. Motong dugaya. Napumunto ako kasi sa mga isulti, sir. Ang sa una mo na kong napuang ni mo. Karoon di na ako magpakabuta. Di na ako magpakatanga. Isip amo wa ko ikasaway ni mo. Pero isip lalaki, basti ka, Sir Joko. Basti ka. Basti ka. Hanging on the words you say. I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. What? My goodness, Joko. Tingaling mo back out si Ogba, ha? Unsaon na lang. Tingaling mo back out si Ogba, ha? Ay, mag-beauty rest naman unta ko, eh. Pero, atoon na lang yun ako sa siyang room. Next time, behave. Inday, ako na Noon sa naman ko ganyan. Buang nga yun ako eh. Ako naman sa'yo guba sa mga plano. Dugay na sa din akong gustong buhaton ni mo, sir. Sakit na ba siya magsangpa? Baka man. Pero hindi ko kapasok niya. Dili yun. Mayan. Madato na ikaw. Mayan hindi ito mo back out. Mag-sorry sa kunin mo, Inday. Nikonsabo ko sa mga plano ni Joko diha nimo. Pero honest, dili ni dautan. It's just that nga wala gid kapugi ni Joko ang iyang kaugalingon. Nagpadasis siyang gibati. Gibati? Unsa man pagbatian ni Cole? Ngano? Naingon siyang may pagbati siya nako? Ito usad ka. Ha? Inday, ay yung too, Nicole. Oh! Tingali, na-attract na siya na ako karon. Kaya medyo nasensyon naman akong dagwal. Pero may pagbati. Isturbot. Inday, paminaw. Dili gid ako musulti ni mo ini. Pero kani adto pa, Inday, nahibaw ko nga mahal ka ni Joko. In love siya ni mo sa una pa. Maunay tinuod, Inday. I'm serious. Nagatawa ko sa tagahan ni mo, Nicole. Inday, kinahanglan pa ko mumataog sa'yo, Ogma, ha? Angay gani, o taka beauty rest ako karon pero ni ako ni mo.
gitagaan di kag oras para sultihan di kaini. Dili ka pinuang Inday. Believe me. In love na si Joko nimo sa una pa. Nagkastorya na kahasi ka. Na-convince ka ni Nicole si Inday nga dili mo back out. Ay. Oh. Oh. Message ni Nicole. Dan. Okay na. Oh. Dili siya mo back out. Na-convince ni Nicole. Yes. Lipaso ng labay. Daghan na sa lilaw eh. Pinakalas na ron ang maid of honor before ang mga flower girls. Oh. Daan siya. Daan na ang akong Inday. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000.